Ano lang? Sinira. Ilaw. Oh, ari na. Dukot. Wala na.
hindi lang. Puro daw, wala. Puro daw, wala. Pero ba? Oo. Bata, kasi season ka na. Sa Balutak, sa ano, sa Abumoy. Thank you. Kaya naman ito, Sir
Hindi ko kaya. Yung mga yung store. Boss. Say, boss. Dakon. Mahal mo. Oh.
Total.